Hi, good morning. Ako din si Daryl Matuginas. So, kining akong mga artwork. This one, ako lang explain ang story ni Ani. So, kini siya nga kuan, kining matches, kining nga puspuro, kini nagsimbol na siya sa atong kahayag. Pero kini siya gitaytulan ni nako og ang katapusang kahayag sa panahon. Unya, ang explanation ani, nama ko'y gisuwat dire. Kini nga pinta naghisgot bahin sa paglaom, kalisod o kahuyang sa kinabuhi sa tao. Sa tunga, makita ang usa ka dakong kamot nga maampingong nagkupot o nagdilaab nga pusporo nga nagsimbolo sa gamay apan kusgan nga kahayag nga nagpadayon sa paggiya sa tawo bisan sa kangit-ngit. Ang kalayo nagrepresentar sa paglaom, then ang kamaturang kusog sa kasing-kasing. So naglibot sa kalayo ang mga dagway sa nawong, kini siya. Kini naglibot ang dagway sa nawong. Then natabunan sa kangit-ngit nga nagsimbolo sa mga handumanan o kasakit, identidad o mga emosyon nga gitago sa sulod sa usa ka tawo. Ang orasan, this one, ang orasan sa kilid nagpasabot sa panahon nga nagpadayon sa paglihok o nagpahinumdom nga ang matag higayon bililhon god. Then ang gamay nga tawo, this one, ang gamay nga tawo, excuse me. Kadi ang gamay nga tawo naglingkod sa tudlo nga nagtan-aw sa iyang gigunitan na himong simbolo sa pag-inusara o pagpamalandong o pagka-distracted sa modernong panahon. Unya, sa ubos, nagbitik nga mga yuta o nagliki nga mga yuta, ang kabaw o ang gamay nga turok. Ang gamay nga turok mo na siya. Dere. Ang gamay nga turok nga tanom nagpakita sa kalainan tali sa kalisod og bag-ong kinabuhi. Then ang ugang nga yuta ang ugang nga yuta nagsimbolo sa pag-antos og pagkabisog, samtang ang nagturok nga tanom nagpasabot sa pagbangon ug paglaom nga bisan unsa pa kalisod ang kahimtang, ang kinabuhi magapadayon gihapon. Mana siya. So ang kinatibuk-an nga istorya sini nga pinta nagpasabot nga bisan napalibutan sa kangit-ngit, kalisod ug nagdagan sa nga panahon, ang usa ka gamay nga siga mao ni siya, ang usa ka gamay nga siga sa paglaom makahimo gihapon sa paggiya sa katawhan padulong sa kahayag. So mao na ang iyang explanation nini nga kuan nga painting. Unsa pa ilain nimo nga kuan der? This one. So kini siya, ang title po dani nga painting, Nook of Survival. So kabalota as a Pilipino, mao guni ang tradisyon nato sa kinaari pa nga labi na sa katong mga nagkalisod, ing-ani ang itsura sa atong abuhan kung asa ta magdungag, ing-ani ang iyang itsura. So makita nato dire nga kini nga painting nagrepresent lagi hapon sa atong kinabuhi, no? Kini siya nganong nagpresent man ang magic sarap sa kuan diri sa may asin. Kini nga magic sarap nagrepresent sa tuwa nga bisag unsa pa ka pait ang atong kinabuhi, pero do na gihapon makapaayo sa atong kahimtang, maway magpalasa sa atong kinabuhi, maway magtimpla sama sa usa ka asin. Gusto ninyo nga makaabil niini, pwede lang kamo mag-message sa among page sa Pintata Biliranon. Then every Sunday ang among pag-display nga rin sa Barangay Sabang. Na event ana. Oh. Every Sunday ang among event din sa Up to December. Then up to December ang among event din every Sunday. Thank you day sa among grupo nga
nakahimog yapon kami sa una namong exhibit din ni sa Biliran didi sa Barangay Sabang. So nagpasalamat po mi sa Ginoo nga gitagaan mi niya gayon nga maayong panahon nga wala ning uwan. So nakahimo mi sa pag-display dining dapita nga walay kakulian. So ang among kini nga mga painting sa Ginoo ra namo ginadangop ang tanan kay siya ra ang tag-iya niini ug sa among talento.